Ang ngalan nga dili mahipatik, dili malista diha sa libro sa kinabuhi, ilabog ngadto sa naglaud-laud nga kalayo. Revelasyon kapitulo 20 versikulo 15. Unang pangutana, unsaon man nato pag-qualify or sa may qualification, unsa may mga basis aron ta malista diha sa libro sa kinabuhi? Ang gibutang diha, according to our deeds. Base sa ato ang mga buhat, samtang buhi pata dinhi sa kalibutan. Subo nga palandungon nga dunay daghan nga mga pagtuo, sekta, relihiyon nga ang ilang gitudlo dili importante ang buhat, dili importante nga ato ang kinaiya. Bisan pag unsa nimo ka maldita, pagka makasasala, luwas gihapon ka basta mutuo ka sa Ginoo, kay ang dugo kuno ni Kristo mo'y muhugas sa ato mga sala. Di ko mutuo di ana, binuang na maluwas man ta sa dugo ni Kristo, pero kinahanglan mutuo pud ta. Daw mutuo ta, kinahanglan na apoy buhat nga makita pud sa ato ang buhat nga nikamot nga maayo. Kay ang pagtuo nga walay buhat patay. Arita sa ikaduha nga problema di ani, kay daghan ang mga relihiyon pud ani nga lain og interpretasyon. Mo nang gigamit na nila ni sa ilang personal nga interest, kaayuhan sa ilang mga ideology, tawag na tog ideology. Mao na problema ng mga relihiyon nga gigamhan sa kanang tinukod og mga tao, kay tawhanon pod ang ilang mga pagtulunan nga ang ilang panabot di ani nga kinahanglan gyud mo member ka sa ilang relihiyon, kay kung dili impyerno nakabinuang na pod kaayo na. Wa na lang katungdanan gyud, wa na lang gyud katungod, wala nang gagawasan ng mga tao mo pili o unsay relihiyon nga gusto niya. Gusto jud nila nga ilar na yung relihiyon mo itinuod, to the extent nga ang dili sakop sa ilang miyembro, simbahan, relihiyon, isipon na nila nga impyerno na, infidels, dili na nila tagdon, mananap ng ilang tanaw, pwede na nilang patsyon. Ang yawan on, yawa mo nagduma diyan ang mga relihiyon, layas mo diha, palayo mo ang klasiya sa relihiyon kung iyan ang ilang mga pagtulunan, kay binuang na yawa na mo na nga live and let live. Pagkuhan diha, pag paningkamot nga mabuhi ka o pasagdi po ng uban nga mabuhi, pasagdi ng uban o kung sa ilang tuhuan, unsa ilang klase Ginoo ang ilang tuhuan, pasagdi na sila, tagay na sila gagawasan.